Kaning hugot nako karon para sa mga nagmahay, para sa mga naay the one that got away, sa mga gawish nga unta, kayo na lang ulit. Ingon pa niya, dili ka niya biyaan. Ingon pa niya, ikaw lang. Ingon pa niya, maghulat siya. Ug ingon pa niya, kamurang duha. Good morning. Nagkaon na ka? Naligo na ka? Unsay sud-an nimo? Asa ka moadto? Mura siyag alarm clock. Timely kaayo mag-chat. Pero karon asa naman siya? Ngano pati sweet messages wala na. Ingon pa nila gibiyaan na ka. Ingon pa nila sa lain tuwa na siya. Ingon pa nila move on na. Pero nganong gagunit pa kas mga giingon niya. Sakit. Sakit pamalandungon nga gipulihan na ka. Sakit isipon nga nasayang lang ang mga oras o panahon. Sakit makita nga sweet silang duha. Pero mas sakit ang tinuod nga happy siya dili tungod sa imuha. Mirise, Gaba, mauna akong maingon. Kay di ka dapat magsalig. Dili tanan na higugma nagapakabuta pungol. Yes, we will give you the universe. Labinag madutlan jud me. Pero kung ma-feel na mo nga wa may importansya, nga murag kamiray na ay gugma, kanang baliwalaon lang me, goodbye. Maura jud na among maingon. Kana bang take advantage lang ang drama? Sugo-sugoon, papalit-paliton, padali-dalion og apas, tapos idedma lang pagkahuman? Kanang makapangutana kag unsa man jud ta? Uya ba ta? O amo ta ka? Buang, dili tungod kay love ka, dili na mi ma-discourage. Dili kay tungod love ka, moabuso ka. Dili tungod kay love ka, magsalig na. Ug dili kay tungod love ka, mukumpiyansa ka. Need pud namo ang assurance. Need namo ma-feel nga gipangga pud ni. Need namo ma-feel nga ikaw na jud. Need namo ma-feel. Need namo ma-feel. Ingon nila, love is accepting the person's imperfections. Pero kung partner ta, di ba dapat love should be a mutual feeling? Dili lang one-sided. Dili lang ikaw ray maka-benefit. Pag-effort sad panagsa para matuman ang mga saad sa imuha. Karon, painom-inom ka, pamahay-mahay ka, pahilak-hilak, paligid-ligid ka. Do you think balikan pa ka? Let me ask you this question. Deserving ba ka? Hamis ba ka? Ge-effort ba ka? Love ba nimo siya? If you have one yes out of that 4 questions, goodbye ka uy. Ngita na lang miglain. Didto sa ma-feel na mo nga kami importante ug dili for display. Didto sa sincere mo tubag sa among mga I love you. Didto sa opposite kaayo nimo. Sorry, pero dili nako.